Pagkolekta og bayranan sa premium nga comfort rooms sa Cebu South Bus ug North Bus Terminal. Di man ta makaingog premium oroy kay may libre. Ang pagkolekta ni ini magpadayon gihapon. Bisan og dunay kamanduan si Governor Pam Baricuatro nga pahunungon na kini. Straight to the point. Kay ang kontraktor nga si Mr. Lu ang gikasabot ni Gobernador Gwendolyn Garcia dili gyud mohunong sa pagkolekta. Kay matod pa niya duna sila'y kontrata ni Gwen. Ato lang ni agi katawa ha. Mr. Lu Philippines di mohunong kay duna kuno sila'y gipirmahan ni Gwen Garcia. Ang maong kontrata nilang gipirmahan ni Gwen 2028 pa mahuman. Straight to the point. Unya pwede pa renewable pa. Iagit na katawa mga sukitig paminaw. Ako yawa no, o magkabalik si Gwen 2028, ipadayo na po, i-renew na po ang kontrata. Atong paestudyohan og maayo sa mga abogado ni Governor Pam Baricuatro, i-point out yun ha, nga kining maong kontrata contrary to law kini. Straight to the point. Liman ka mahigala ka, unsa ka salbahis nga klase sa kontrata. Pabayron mahigala ang muwiwi, mupupo, diha sa South Bus Terminal o North Bus Terminal. Unya karon nga di na siya'y gobernador si Gwen Garcia, ang iyang gikasabot nga si Mr. Lu Philippines matod pa ipadayon gihapon kay namas lagi pirmahan ni Gwen. 2028 pa mahuman ang kontrata nga gipirmahan nining Mr. Lu Philippines og ni Gwen Garcia. Straight to the Busa point. ang katawhan sa probinsya kabantay mo hantod ron, isag demando na si Pam Baricuatro nga hunungo na ang bayad sa wiwi ug pupo. Napadayon gihapon hantod ron, ipasusi na to na. Nganong napadayon kay ni insister mga higala ang tigkolekta sa CR nga naslay gipirmahan ni Gwen ug kutob pa sa 2028 mahuman. Straight to the point. Ato i-point out sa iyang mga abogado kini contrary to law. Ikaduha, anjo mga higala nga usa ka dakong disadvantageous in the part sa gobyerno. Kining maong kontrata kay nakahibaw ba mog pilay bahin? Pilay bahin mahigala sa probinsya o kini ang kontraktor nga Mr. Lu Philippines. Kay ba mo pilay bahin? Ato yung sigutan ng tataod ha, di ba? Panggunit mo sa mga lingkuranan kay porbida ba si matagak na. Ang bahin kana sa probinsya nga naplastada. Ang tao magduda hindi kay pila kay bahin ining wa maplastar. Ha? Kinsang tawhan na musugot mo na yung bahin? Mo lang yung bahin? Ha? Normal ka, tinuod lang yung kangakwan. Sugot ka ng mo'y bahin sa probinsya. Wa naman ta kay kumuhin sigot ni Gwen, pero karon mabalikan ta yun eh.